Hi guys, good morning. Good morning sa maulan nga kabuntagon. Nagbuntag ang ulan. Muning update sa atong panahon karon guys. Che! Update ni sa atong lagay sa atong panahon. Lagay sa atong panahon. Wala pa gid na okay ang kuan diri guys. Panahon sa bukid. Sige pa gyapon ulan. Ha? Sa? Di panuhot ang panahon. Gipanuhot ko na ang panahon ningon si Alan guys. Panuhot na. Nang saon man ni nato nga paglakaw-lakaw karon nga do na ra bang tatay lakaw pero unsaon ta man eh. Na. Tanawa among update sa among panahon guys. O si Alan. Kabandit ko yung angas. So nagready na ta sa atong pamahaw. Nagluto ko og pancit with cabbage. Masarap na bulad. So mag-ready ta guys para mamahaw na ta. Kaya alas 8 na. Dugay itong mamahaw basta wana. These are solar and slips which are able to receive from the bounty to first solar beam. Pamahaw ta ninyo tanan guys. Ang puntod nagbidyukin na. Gamit ka itong sudaan karon guys. Saan nga isda? Bulad. Tikong. Tikong. Pero ko kitang ibit. Ha? Init. Pamahaw. Pamahaw ta niyo tanan guys. Bulad kan ka? Tapang nga bulad. Lagyan ko na nakukuhan guys, cabbage. So! Ay, so nonse! Buka mi!
Paantay nyo tanan guys. Delikado din na guys kung magkusog ang ulan. Ay kusog kay baha. Oh. Delikado sa mga bata. So ganun ha. Karong ta magtigway sa mama. Magtigway ta sa mama. Hinipagi sa dili ko ang danlog nga dalan. Danlog man tanan guys pero bigdahan na ginidani yung. Hindi ra kay tada ni makaundak. Nagalindahaw pa. Lindahaw na lang. Yes, sinaw kay di oh. Hangak guys. Dana ra na ako itigway guys. Daghan sa dana masabsab niya. Ugma dalahon ko sa balay. May dito kay daghan kay sagbot dito. Dahil daghan baka dan balik-balik pag tigway. Manang kay sagbot din dalahon ko sa balay. Guys, mag-meeting mi sa tribal. So, pangas ta sa bukid. Bisag ulan, sulong ta kay naman tayo obligasyon. Naman tayo kapungdanan. So, sulong ta guys, bisag ulan. Guys, ulan. Hi guys, sabot na mi diri sa muong tribal pool. Abot ang diri guys. Kapuyan Allen for Senador. Yan guys, ready na nga among paniudto sa mga unabenta. Kumana may og kuan meeting, paniudto na din mi guys. Wala na ako gibidyo ang katibukan kay bawal man magbidyo kamulog kuan. Nagritual una na din mi nagmeeting. So pagkahuman na nga online ta. Bulanghoy among gikaon og kamote guys. Then bulad puso saging among sudan daw pansit. Sige dapal na kay gutom na. Kana kong abay taga Balingwan na.
Tangali na siya. Nagsalo rami ni Alan, guys. Kao na siya, kay gutom na siya. Hamal na. Naku kay hamal si Alan, ay. O nagpakita, kaya ako kay hamal. Hi guys, maraming meeting. Pauli namin ni Alan. Maulan nga. Pan guys. Umulan. Umulan po, nagulan. Hi guys, nakaulit na migikan sa gikan may nag-meeting sa tribal. So ayan ang baboy nagbaw na. Ano yan tubig guys? Para pagbahog ilisan niya siya. Ayan siya guys. Ito nakapanilig sa silong karon. Sige na, paglakaw na mo ng ulan magod. Ano lang lubukan na guys.